Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong hapon ka natong tanan o ananaw sab kita ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios o karon ato nga pagtan-aw na usab ang Biblia ang iya gihatag kanato nga pulong aron kita makahibalo kinsa siya og nining ato nga programa karon ang Ginoo ta magahatag kanato sa kaalam labi na sa atong kinahanglan nga kahayag sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga ato kining masabtan ug ato nga matun-an ug ato usab nga magamit gayud sa ato nga mga kinabuhi. O karon sa ato nga pagsugod ni atong tulumanon ang pulong sa Dios ana atong pagabasahon una kining anaa sa John chapter 6 1:6 akong pagabasahon gikan dinhi sa 35 padulong ngadto sa 51. Juan 6:35 ngadto sa 51. Og si Jesus mingon ngadto kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Siya nga nagaari kanako dili nagayod pagagutomon og siya nga nagatuo kanako dili nagayod pagauhawon. Apan ako mingon nganha kaninyo nga kamo usab nakakita na kanako og wala nagtuo. Ang tanan nga amahan nagahatag kanako moari kanako og siya nga nagaari kanako sa bisan unsa nga paagi dili nako isalikway. Kaya ako mikanaog gikan sa langit, dili sa paghimo sa akong kaugalingong kabubuton, apan sa kabubuton niya nga mipadala kanako. O kini mao ang kabubuton sa amahan nga mipadala kanako nga sa tanan nga iyang gihatag kanako. Ako dili gayud mawad-an, apan mubuhi gayud niini pag-usab sa katapusang adlaw. Ug mao kini ang kabubuton niya nga mipadala kanako nga ang matag usa nga nakakita sa anak ug nagatuo kaniya makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug ako mubanhaw kaniya sa katapusang adlaw. Unya, mga Hudeo nagbagulbol kaniya tungod kay siya miingon ako mao ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Ug sila miingon, dili ba kini si Jesus ang lalaking anak ni Jose? Kang kansang amahan ug inahan kita na kaila, naunsa man nga siya nagaingon ako mikanaog gikan sa langit. Busa si Jesus mitubag ug miingon ngadto kanila, ayaw pagbagulbol diha sa inyong mga kaugalingon. Walay tao nga makaduol kanako gawas kon ang amahan nga mipadala kanako
magadani kaniya og ako mo banhaw kaniya sa katapusang adlaw. Kini nahisulat diha sa mga propeta og silang tanan pagatudluan sa Dios busa ang matagtaw nga makadungog o nakadungog og nakakaton sa amahan nagaduol nga ni kanako. Dili nga adunay tawo nga nakita sa amahan, gawas kaniya nga iya sa Dios, siya nakakita sa amahan. Sa pagkatinuod, ako nagingon nga na kaninyo, siya nga nagatuo kanako, adunay kinabuhing walay katapusan. Ako mao kanang tinapay sa kinabuhi, ang inyong mga amahan nangaon og manna didto sa kamingawan og mga patay na. Kini ang tinapay nga nanao gikan sa langit, aron ang tao makakaon niini og dili mamatay. Ako mao ang buhing tinapay nga mikanao gikan sa langit. Kung si bisan kinsa nga tao mokaon niini nga tinapay, siya mabuhi sa kahangturan, ug ang tinapay nga akong ihatag mao ang akong unod nga akong ihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan. Amen. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, nagapasalamat kami ni ining lain na usab nga higayon kami magkapamalandong sa imong nga pulong. Og nagaampo kami Ginoo nga pinaagi ni ining among pagtuon, kami imong pagtagaan sa kaalam o kahayag usab nga makakaton gikan kanimo. Nagaampo kami nga dili kini masayang usa ka luna Ginoo ni ining radio station aron nga bagatagaan Ginoo sa salabutan o sa pagkahibalo ang imong mga kaanakan o bisan pang imong mga pinili o labaw na sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan aron sila makadungog makaila kanimo. Nagaampo kami nga ikaw Ginoo magahatag niini nga pabor, grasya alang kanamong tanan aron ikaw Ginoo among mahimaya og madaig sa amo nga kinabuhi. Amo kining giampo uban sa pagpangayig pasaylo sa among magsalanan o sa among pagpangayo o tabang ikaw magalig-on kanamo karon, maghatag kaayo, maghatag sa kaalam aron kami makakuha sa mga pagtulunan ni ini nga imong gihatag nga panahon sa pagtuon sa imong nga pulong. Amo kini nga giampo uban ang pagsalig, uban ang pag duol diha kanimo o kalipay usab nga mapasalamaton sa imong daghan nga mga panalangin. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ni ini nga ato nga mga paghisgot sa mga punto diin ato nga makit-an ang pamaagi sa Dios sa iya nga pagluwas sa matag katawhan, matag tawo dinhi nga kalibutan. Sa dili pa kita mo padayon niya na ako di ay nga tagahan o pagtagad ang ato nga pagpasalamat gayud sa ato nga mga opisyali sa Central Mindanao University. Diin sila naghatag kanato niining kahigayunan nga maghimo niining ato nga luna o bahin sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kini usa ka ordinaryo nga pabor, usa kini ka pamaagi sa Dios diin bisan dinhi sa usa ka universidad nga dili alang-alang sa ka inila nga university dinhi sa Bukidnon, dili lang sa Bukidnon kundi sa tibok Mindanao, bisan gani sa tibok Pilipinas o sa ubang parte sa kalibutan. Kini nahimong usa ka kahigayunan, dakong kahigayunan kanato nga makigbahin sa mga katawhan sa pulong niya pinaagi ni ining iyang gihatag nga luna dinhi sa DXMU-FM. O nagtuo ako nga usa-usab kini ka panalangin sa school, sa university. Dili lang kini panalangin kanamo, panalangin kaninyo nga mga naminaw, kundi panalangin usab kini sa university. Kay talag sa onra nga ang usa ka universidad magahatag og luna ni ining pagsibya bahin sa pulong sa Dios. O magampo kita nga pagatagaan kita ka padayon ni ini, dili kini mawala, dili kini maputol aron nga anaa magdala kita ni ining mga maayo nga mga balita, taliwala sa kadaot, kadunot,
dili maayo nga mga balita nga atong madunggan karon, gubat, kagubot, o daghan mga patay, uban pa nga maoy ato nga madunggan matag karon og unya sa ato nga pagpaminaw sa radyo o bisan pa pagtan-aw sa telebisyon o sa pagtan-aw sa ato nga mga internet nga sa phone. Diha permanente ang grabe nga kasamok, grabe ang kagubot o in the midst sa taliwala ni ini kita magapadayon sa pagdala sa maayo nga pulong. O karon nato nga pagahisgutan kining usa ka topic nga ato na nga gisugdan pipila ka sa mga semanang milabay. Ang punto diin o mga punto diin ang Dios nagaluwas kanato. Ato ni klarohon kay daghan kaayo ang mga interpretasyon diya sa Biblia kung giunsa kita pagluwas sa Dios. Ato nga giklaro diha nga ang pulong sa Dios nagahatag kanato sa klarong pagtudlo nga ang tao wala gi mahimo sa iyang kaluwasan. Nakahibalo kita nga kung wala magasad ang Ginoo sa iyang pakigsabot sa grasya, wala gyud ni bisan isa ka tawo nga makaangkon sa kaluwasan tungod sa sala. O ang tanan nahulog sa kasalanan tungod sa kang Adam o kang Eve. O tungod sa ilang kasalanan kita tanan nahimong makasasala, walay ni bisan isa nga makahimog maayo para siya makaadto dito sa langit. Tanan kita pag-ikondenar, tanan kita pag-husgahan, tanan kita pag-silutan tungod kay aduna kitay nahimong kasalanan batok sa usa ka Dios nga walay katapusan, Dios nga labaw sa tanan, Dios nga maoy gamhanan sa tanan. O tungod sa ato nga makasalanan, angayon lamang kita pagasilutan hangtod sa kangturan. Ug mao ka hinungdan nga walay ni bisan isa ka tawo nga makaadto didto sa langit kung walay pag-intervene, kung walay gibuhat ang Dios. O tungod kay kita tanan anaaman sa kadautan ang Dios mismo mao ang mihatag nini nga kasabutan sa paghatag og grasya diin siya ang mohimo on our behalf. Iyang gipadala sa Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan aron siya mo'y mubayad sa silot sa atong mga kasalanan. O kana ato nga nakit-an nga kini nga pagbayad gibayad niya ngadto sa mga tao nga midawat miila naga-repent, nagahinulsol silang mga kasalanan ug miila kang Ginoong Hesukristo. Apan ngano man nga sila nakaduol kang Ginoong Hesukristo, ngano man nga sila nakadawat kang Ginoong Hesukristo, ngano man nga sila nakahimo sa paghinulsol ug nakahimo sila sa pag-ilaw pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Kana tungod kay sa tanan nga mga patay, tanan nga mga buta, tanan nga walay mahimo nga tao ang Dios nagapili. Nagapili siya og pipila, nagapili siya og mga katawhan nga iyang pagatagaan sa maong grasya sa pagtuo o grasya sa paghinulsol nga sila makaangkon sa ilang pagkamakasasala. Kung wala maghimo ang Ginoo, walay aksyon siya nga gihimo sa pagpili, walay si bisan isa nga maluwas. Giklaro ka na nato didto sa atong mga paghisgod sa miagi nga mga adlaw o mga aging mga simana nga si Ginoong ang Ginoo lamang pinagi diha kang Ginoong Hesukristo mao ang nagapili ni ining iyang mga katawhan nga gitagaan sa grasya aron sila mutuo musalig kang Ginoong Hesukristo. Wala magpili ang Dios kung kinsay ipadala dito sa impyerno. Ato na nga klarohon. Og ang nagahimo ni ana nga rason ngano nga kita makaadto dito sa impyerno, dito kita ilabay, ang bugtong lamang rason mao nga kita mo naghimo niini tungod sa atong mga sala. Dili lang nga kita nakadawat sa pagkamakasasala tungod kay kita mga kaanakan, mga nagasunod o na mga kanakan nila ni Adam ug Eve, kundi kita usab mismo naghimo sa sala. Og mao na ang kinahanglan nga siya mo pili og sa iya nga pagpili siya muluwas ni adtong mga pinili. So ang atong pagahisgutan karon ang iya nga grasya nganha sa mga tao nga iya nga gipili. O mao kanang ato nga pagatan-ahon karon dili mabalibaran nga grasya sa Dios. Ang dili mabalibaran nga grasya sa Dios. Sa dili pa kita magpadayon ato na paminawon kining usa ka hymn, familiar ka nato kaayo kini og usa ka kanta nga kanunay natong ginapaminaw o hinaot nga pinaagi ni ini kita makahinumdom sa unsa gayud kadako sa grasya sa Dios, usa ka grasya nga dili mabalibaran nga iyang gihatag kanato tanan.
Amazing Grace. Amazing Grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Tis grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less days to sing God's praise than when we first began. Ang pulong sa Dios. Magpadayon kita og atong naisgutan ang mga unang punto ni ining atong paghisgot bahin sa kaluwasan. O mao kini ang 5 ka punto diha sa Calvinism. O daghan ang medyo dili kay ganahan maminaw sa pulong Calvin or Calvinism or Reform. Pero mao kini ang gisulti sa pulong sa Ginoo, dili nga naghisgot siya bahin kang Calvin or Reform. Pero nagahisgot ang Dios ning tanan nga gihisgotan ni Calvin. Si Calvin naghatag lamang sa unsa ang naa sa Biblia. Wala siya magaimbento iyang kaugalingon, wala siya magapakita og laing mga pamaagi sa pag-explain niini, wala siya magdugang niini kun dili iya lang kining gi-systematize. Kumbaga gi-plaster niya aron masabtan nato. So, ang una diha giklaro nga kita totally depraved. Wala gibisan usa nga mahimo o bisan gamay nga mahimo, bisan na lang pinitik nga mahimo, kita makaangkon sa kaluwasan. Unsa may mahimo sa usa ka patay, patay diha sa pagtuo, patay diha sa espiritu, patay diha sa iyang pamaagi nga wa say mahimo para sa pagsunod sa Ginoo. Wala yun siya, patay, buta. Og mao gani nga mo na gisgutan sa Amazing Grace, no? Once I was blind, dili gid siya makakita. Kung wala mag-abri ang Ginoo sa mata sa tao, dili gid siya makahibalo makakita niini. Busa mao na ang kamatuoran, mao na ang giingon sa Biblia. Basahon nato kana sa Roma 3, ana kana dito sa Old Testament mausab kana. So karon tungod kay kita tanan walay mahimo, kita tanan pag-ilabay sa impyerno. Ang Dios sayang gugma o grasya mihimo dayon, no? Makita nato na sa Genesis 3:15 sa usa ka covenant of grace, usa ka pakigsabot sa grasya. Diin kay wa may mahimo ang tao, ang Dios ang mohimo. Mao kana ang dako kaayo nga pabor nga dili gid nato no? Kung ikaw nakadawat nini nga grasya, dili ikaw makahimo sa pagpuyo lang wa kay pagabuhaton para sa Dios nga mihatag kanimo nini nga grasya. Apan ngano man nga nahihatag man ni nga grasya, giunsa man niya paghatag? Well, naa siya gitawag unconditional election.
So kay naay total depravity na ay iyang pagpili nga ang pagpili niya na walay pinalabi, walay gipili tungod kay naa siya mahimo, walay gipili kay gwapo siya gwapa, wa siya gipili tungod kay professional unsa siya, walay gibasihan ang Ginoo. Unsa man ang iyang pagpili, dili nga nagpiyong siya sa pagpili kanato kun dili pinaagi lamang sa iyang kaugalingon nga pagkabubuton, his sovereignty sa iyang pleasure, good pleasure, o sa iya tanan nga sa iyang kabubuton, sa iyang will, no? Mo na nga wala ta magboluntaryo nga maluwas, siyang nagpili kanato ug katong iyang mga gipili mao kadto ang iyang mga katawhan nga muduol kaniya sa pagtuo, muduol kaniya sa pag-ila kaniya tungod og ana nga pagduol nila, sila mao ang recipient naa diha ang matawag nato nga efficient nga pagluwas tungod kay ang balang dugo ni Ginoong Hesukristo mao ang mihugas kanila, milimpyo kanila, mihatag kanila sa mao nga nga kaluwasan, paglimpyo, pagpasaylo. So tungod ni anaa ang limited atonement. Apan giunsa man nga sila nituo o ang background or behind niini ang enerhiya nga nagatulod nini nga tao sa pagtuo aron siya makadawat niining atonement, nining pagluwas, nining pagkalimpyo, nining pag-justify, nining angayan na kita diha kang Kristo, nining kaluwasan nga iyang gihatag kanato, nining kasiguruhan nga kita makaadto sa langit tungod na sa iya nga pakigsabot sa grasya, ang iya nga pakigsabot sa grasya nga siya ang mohatag niini nga grasya ngadto sa iyang mga pinili o kini nga iyang mga pinili sa panahon nga sila makadawat sa mga grasya, sa bawang grasya nga gi-offer sa Ginoo, gihatag kanila, dili sila deserving nini, dili sila angayan nini, wa sila karapatan mo dawat niini, wa kitay karapatan mahimong mga anak sa Dios apan gihatagan kita libre grasya niya sa iyang paghatag, kinsa man ang makabalibad. Unsa man nga pamaagi imo kining mabalibaran? Ang patay ba makabalibad og tagaan? Ang buta ba makabalibad kung unsay himuon alang kaniya? O siya kabalo. Of course, mayon ta nga sutian siya. Pero klaro kaayo nga kini gihatag sa Ginoo grasya sa mga dili angayan o sa iyang paghatag nini ang tao gani dili takos mudawat o takos mobalibad. Nahimo lang kini nga nadawat tungod kay iya kining gihatag o gitagaan kita og kagahuman mao nang giingon og gi-regenerate kita, gi-quicken, gibuhi kita sa diyang pagbuhi niya kanato na nakitay grasya. Dili nga gibuhi kita unya gitagaan ta og choice magpili mudawat ka dili klaro ka na sa Ephesians 2 ato nang basahon aron masabtan nato Ephesians chapter 2 and dinhi sa verse 1 or verse 1 sa chapter 2 ingon o kamo iyang gibuhi, unya wa siya moingon nga kamo iyang gibuhi nya gipapili kung mudawat ba nining grasya. Kining pagbuhi mao na kining grasya. Ang pagbuhi kanato mo nang grasya sa Dios nga kita iyang gibuhi aron makapili o makaila kita kaniya o makadawat kita kaniya o makatuo kita kaniya. Mao na ang paghatag sa grasya. Dili nga gibuhi ta, human nga gibuhi ta na dayon tay choice kung unsa mudawat ba tag grasya mo pili sa iya o dili. Ang tao nga wala buhi permanente gyud dili mo dawat. Naay mga tao nagpakaron ingnon nga gibuhi sila. Naay mga tao nga pakaron ingnon nakakita sila panwala sila tinuod makaila sa Dios bisan pag moingon sila mopili apan wa nila pilia silang nagsingkasing tungod kay nagsuawat-awat lang sila patay gyapon di sa grasya, patay gyapon di sa pagtuo, walay mahimo. Klaro diha. O kamo yang gibuhi kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan ug mga sala.
diin niini sa miagi nga panahon kamo naglakaw sumala sa paagi sa pagkinabuhi niini nga kalibutan sumala sa prinsipe sa gahom sa kahanginan ang espiritu nga karon nagabuhat diha sa mga anak sa pagkamasinopakon diha kag sa kangkinsa usab kita nga tanan nagbaton sa atong pagkinabuhi sa miagi nga mga panahon diha sa mga pangibog sa atong unod nga nagatuman sa mga tinguha sa unod ug sa hunahuna ug sa kinaiyan mga anak sa kapungot bisan sama ug sa uban apan ang Dios kinsa adunahan sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga pinaagi ni ini siya nahigugma kanato bisan sa diha nga kita mga patay diha sa mga sala nagbuhi kanato iya kitang gibuhi pagtingob uban ni Kristo tungod sa grasya kamo nangaluwas tungod sa grasya kamo nangaluwas hinumdumi tungod sa grasya kamo ni nangaluwas sa diyang gihatag ang grasya ang tao naluwas. Wala maghatag ang Dios o grasya unya nay tao wala mudawat ni wa siya maluwas. Dili ka nasibo sa pulong sa Ginoo ang tanan gitagaan sa grasya nga luwas. Ang walay grasya wala maluwas. Ha? Tungod sa grasya kamo nga luwas. Tungod sa walay grasya kamo wa maluwas. Dili nga gitagaan kag grasya nya imong gibalibaran nya nawala ang grasya, wala ka na, dili ka na mao ang giingon sa pulong sa Dios. Tungod sa grasya kita nangabuhi ug tungod sa grasya kita naluwas ug tungod sa grasya kita mituo kang Ginoo Kristo. So ato lang nagklaruhon kaayo karon ug ato nga gibasa kaganina kining John chapter 6 og diha sa John chapter 6 atong nabasa kaganina giklaro nato diha sa verse 37 John 6:37 og ingon dinhi ang pulong sa Ginoo. Klaro kayo nga gipakita dinhi ni Apostol Juan. Ingon siya dinhi ang mao kini ang pulong sa Ginoo. Apan ako miingon nga na kaninyo nga kamo usab nakakita kanako ug wala nagtuo. Mao kana. Na ay nakakita kaniya wala magtuo. Apan ang tanan nga ang amahan nagahatag kanako moari kanako. Sa ato pa ang tanan nga gipili sa amahan, ang tanan nga gitagaan og grasya sa amahan nga gitagaan ni ini nga grasya mo duol kaniya mo ari kanako ug siya nga nagaduol siya nga nagaari kanako sa bisan unsa nga paagi dili nako isalikway mauna nga ang gipili sa Dios gitagaan niya sa grasya modul mo tuo o kinsang modul mo tuo makaangkon sa kaluwasan. Nabakay panahon nga ikaw mo balibad. Dahil daghang mga tao nga dili mo balibad sa diyang gitawag gipadungog sila sa mga balita. Na daghang mga tao nga dili mo to. Siguro usa na ikaw ni ana higala. Daghang mga panahon nga gisulti kanimo ang pulong sa Dios, daghang mga panahon nga ikaw nagapaminaw sa pulong sa Dios niining istasyon, niining luna apan ikaw wala mo tuo hangtod karon. Kung ikaw magpabilin sa pagpagkamagahig ulo, kung ikaw magpabilin nga dili maminaw, dili mutuo, ayaw basula ang Ginoo. Ikaw karon nakadungog ni ini, ikaw dapat mo ila apan kung wala ikay grasya. Kana nagpaila nga ikaw patay. Dili mo mabasol ang Ginoo kay dili siya mo'y nagpatay kanimo. Ikaw ang nagpatay sa imong kaugalingon tungod kay una sa tanan ikaw makasasala, kitang tanan makasasala o kinahanglan nga atong pagabayaran ang atong mga kasalanan o ang bayad sa kasalanan kamatayon. Karon gitagaan ka na oportunidad nga maminaw mo dawat. Apan nagpabilin ka diha sa pagkawalay pagtuo. Kana ang hinungdan tungod kay ikaw wala makadawat sa mga grasya. Wala ikaw moduol sa Dios tungod kay dili ikaw makatuo kaniya. Apan karon kung ikaw moingon ngano man gadi man ko matuo, ngano wa man ko piliya, ngano wa man ko niya tagai sa grasya, gusto ko moadtog langit. Gusto ko maatuban sa kang Ginoo Kristo, gusto ko maluwas, gusto ko nga makaangkon og kinabuhi way katapusan. Dawata siya karon. Og imo siyang dawaton kana nagpailang nga ikaw iyang pinili.
Ay na pagsige pangutana o kung sa pili ko, gipili ko wala. Dawata siya higala. O ikaw makakita o makaamgo, ikaw iya sa Dios. Padayon na kita nga paminaw og lain na usab nga hymn. Kini usa ka hymn gitaytolan og Jesus Calls Us. Ang Dios nagatawag kanato, Jesus calls us. Jesus calls us o'er the tumult of our lives, while restless sin. Day by day His sweet voice soundeth, saying, Christian, follow me. Jesus calls us from the worship of the vain world's golden store, from each idol that would keep us, saying, Christian, love me more. In our joys and in our sorrows, days of toil and hours of ease, still He calls in cares and pleasures, Christian, love me more than these. Jesus calls us by Thy mercies, Savior, may we hear Thy call. Give our hearts to Thy obedience, serve and love Thee best of all. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa atong pagtuki ni ining importante kaayo nining usa ka grasya nga dili mabalibaran, irresistible grace. Irresistible grace, usa ka grasya nga dili mabalibaran. O kini nga grasya mo ay nagbuhi kanato, ang grasya mo ay nagbag-o kanato, ang grasya mo ay naghatag kanato pagtuo, grasya mo ay naghatag kanato og paghinulsol sa kinabuhi nga makaila kita makasasala o moduol kang Ginoong Hesukristo. O karon naa diha sa Roma 8:14 og 30. Ato kining basahon kay mao kini usa-usab ka mga importante, usa sa mga importanteng mga verses nga atong makit-an dinhi nga nagpaila ang Dios maong nagahatag sa grasya o kinsa makadawat sa grasya dili makabalibad og siya nga gitagaan makaangkon sa kaluwasan, siya motuo kang Ginoong Hesukristo, siya mosalig, siya makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Roma 8:14 kay ingon sa kadaghan sa magigihan sa Espiritu sa Dios, sila ang mga anak sa Dios. Sila ang mga anak sa Dios, gigiyahan sa Espiritu sa Dios. Kung sila gigiyahan sa Espiritu sa Dios, sila mga anak sa Dios. Dili ka mahimong anak sa Dios kung wala kay balang Espiritu. O mahimo ikaw nga anak sa Dios o adunay kay balang Espiritu kung ikaw nakaangkon na kang Ginoong Hesukristo. Kung ikaw nakaangkon na kang Ginoong Hesukristo, ikaw mituo. Dili ang tao makatuo kung wala siya grasya. Dili ang tao makahinulsol o makahibalo nga siya na kinahanglan o Ginoo kung wala siya grasya gikan sa Dios. Busa kini nga grasya nga yang gihatag, walay ni bisan isa nga makabalibad, siya mao ang pagagiyan dayon sa balang Espiritu. Actually kung moingon ta quicken, dili kini nga grasya dili ni siya usa ka butang o usa ka enerhiya o usa ka something tangible. Ang kini nga grasya usa kani ka pabor sa Ginoo. Ang iyang paghatag ni ini nga grasya, pabor mo ang paghatag kanato sa pagkabuhi sa ato nga espirituhanon nga kinabuhi o ang pagbutang diha kanato sa balang espiritu nga siya magapuyo kanato aron siya magatultol kanato aron siya magaabri sa atong mga mata nga kita makakita sa atong pagkamakasasala o pinaagi sa iya usab nga pagconvict kita makaingon nga kita nakinahanglan gayud og mangluluwas tungod kay siya Dios nga mokondenar kanato, siya Dios nga mosilot kanato. Og mao kana ang iya nga grasya nga gihatag kanato. Gibuhi kita diha sa espiritu. Og ang balang espiritu na karon nagapuyo kanato, mao na nga miingon nga siya nga gipuy-an sa espiritu, siya nga naa di ang espiritu kaniya, siya pagagiyahan niini sa paggiya sa espiritu kaniya, siya makaangkon kang Ginoong Hesukristo, siya anak sa Dios. Siya anak sa Dios.
Dinhi sa Roma 8 na agyapon niya verse 30 umingon dinhi dugang pa si kinsa nga iyang gitakda ng daan kanila siya usab mitawag og si kinsa nga iyang gitawag sila iya usab nga gipakamatarong og si kinsa nga iyang gipakamatarong sila usab iyang gihimaya. Sila iyang gihimaya. Sa original nga language sa Greek, ang pulong nga gihimaya, humana. Humana. Na siguro may tang ano nga gihimaya naman ta, humana maghimaya nga wa pagani ta pagani ta mawala ni nga kalibutan, apat ta sa kasalanan. Giyon sa man kita nga paghimaya sa Dios nga ang uban gani wala pa maluwas. Wala pa mutuo tungod kaya napa sila sa ilang sitwasyon nga patay pa, wala pa mabot ang panahon nga ang Ginoo magaliho kanila, mag-aabre sila kasing-kasing, maghahatag sa balang espiritu, mag-convict kanila sa pagtuo ngadto kang Ginoo Jesucristo. Napa daghan. Busa gani ta mag-share, busa gani kita magwali, busa gani kita maghatag og tracts, busa gani kita maghimo sa evangelism. Ngano man napay daghan diha nga pinili sa Dios sa panahangtod karon wala pa maluwas tungod kay wala pa makaangkon sa kinabuhi diha sa balang espiritu, wala pa makadawat sa grasya kay wala pa makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mong pamaagi sa Dios diin kini mao ang gamiton sa balang espiritu pag-convict ka nato kita makahibalo kinsa siya o makaangkon kita kaniya. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. O kinahanglan nato ang pagwali sa pulong sa Ginoo. So mao kana diha sa verse 30. Ingon din kinsa ang gitakda ng daan, no? Sa ato pa, gipili niya, sinugdanan pa. Gipili niya sa wala pa gani ang pundasyon niya kalibutan. Gipili niya daan sa wala pa gani gipakatao ang kana nga tao. Kanila siya usab mitawag, siya gitawag. Tanan nga gipili iyang pagkatawgon. Tanan nga gipili iyang pagtawag. Dinhi sa pagtawag adunay duha ka klase sa pagtawag. Adunay pagtawag pinaagi sa general call. Ang general call mao kana ang pagwali, ang gospel meeting, pag-share sa pulong sa evangelism. Tanan nga pamaagi diin ang mga katawan ginatawag ngadto sa pagtuo. Walay pinili. Dili ta magapili, di nato pangutanon elect ka ba o elect ikaw magipili sa Dios daan unya kung muing kang gipili din ako kang sultian dili ingana tanan sultian wa ta kay balog kinsa gipili sa Dios, wala ta kay balog kinsa ang wala pilia sa Dios, wala kita kay balog kung kinsa ang iyang pagaluwason. Ang ato nga kita magasabwag sa pulong sa Dios aron sila makadungog niini og si kinsa ang mga pinili makadungog niini. My sheep hears my voice and they follow me. Sila magasunod sa pastol tungod kay ngano man sila gipili daan giabrihan ang ilang mga dalunggan og sa diyang sila nakadungog sa pulong sa Ginoo sila mosunod moto kaniya mosalig. Siya nga gitakda ng daan siya gitawag. Kanila siya usab mitawag og si kinsa nga gitawag kinsa ang iyang gitawag. Si kinsa nga iyang gitawag siya usab iya nga gipakamatarong. Gipili, gitakda, gitawag. So adunay duha ka klase sa tawag, general call para sa tanan, apan naay specific call. Unsa kanang specific call? Mao kana ang tawag sa balang espiritu sa mga gitagaan sa balang espiritu. Then ang balang espiritu mo nagabuhi kanato sa pagbuhi niya kanato anaa dayon diha ang conviction nga kita makasasala, nga kita pagahuisan, nga kita pagahukman, nga kita pagailabay dito sa impyerno. O tungod ni ana nga paghukom kita makabaton sa kahadlok, makabaton nga may hibaw-an nato ang kinahanglan kita mangluluwas ug mao kita muduol kita kang Ginoong Jesucristo. Ang balang espiritu sila nga gitakda, gipili dayon iyang gitawag. Naay general call, diha sa pag general call naay pulong ug ang tanan nga makadungog adunay giabri nga mga dalunggan. Ana ang balang espiritu mo'y mag-convict kaniya kay siya gibuhi niya. O sa pagbuhi niini sa dihang naanay kinabuhing espirituhano ng tao makadungog siya, makahibalos siya, makonvict siya
ug mauna nga mutuo siya og sa iyang pagtuo mingon dinhi siya gipakamatarong. Siya gipasaylo sa iyang makasalanan. Siya gilimpyuhan. Siya gihimo nga as if wala gibisag usang sala. Siya gihimo nga limpyo ang ngayan mosulod ngadto sa iyang gingarihan. Asa man ang siyang sala? Ngano wa man siya siluti? Ang silot nga ang ngayon unta niyang pagadawaton gidawat ni Ginoong Hesukristo. Ingana ang dakong gugma sa Dios. Ingana ang dako niyang pabor kanato. Diin sa atong pagkamakasasala, iyang giantusan, iyang gidawat, iyang gisakripisyuhan. Aron lamang kita maluwas. Aron lamang kita maluwas. Aron lamang kita makaadto sa langit. Ug mao ni dili nato masabtan daghang mga tao dili makasabot ni ini ang pagtuo nila sa kaluwasan, pabor lamang kanila ang ilang kaluwasan, ilang minuhatan ang kaluwasan, ilang pagpili. Kung ang imong pagtuo higala ang kaluwasan, ikaw ang nagpili. Ikaw ang nagdughit. Kay naa di kaluwasan murag kapayas imong dughiton. Dili kaluwas. Dili kaluwas. Kay mao nagisulti sa pulong sa Dios. Kinsa ang gitakda ng daan, iyang gitawag. Ang iyang gitawag, iyang gipakamatarong. Wala niya gitawag o niya ang tao mo'y nagdugit ni ini aron siya pagkamatarungon. Gitawag siya, gipakamatarong o gihimaya. Ang gihimaya din nga pulong nagapakita nga siya anaa sa atubangan sa Dios, luwas na. Libre na ana sa kinabuhing way katapusan. Mo bitaw na kita nga mga Kristohanon nga nagatuo yung tinuod kang Ginoong Hesukristo, usahay no atakihon tas kaaway nga magduha-duha pero natay assurance. Wala patadid tutuan nata sa iyang pananaw ngano man siya o sa ka Dios nga gawa sa timeline. Gawa siya sa panahon. Dili siya limitado nga kita naa siya gahapon karon ug ugma. Ang Dios pareho karon ug gahapon karon ug ugma kay balo siya unsang mahitabo, nakit-an na niya, nahibalo na siya unsay end sa iyang pagsugod pa lang daan, nakahibalo na siya iya nang nahibaw-an tanan ug mauna kita mapasalamaton nga iya kitang gitagaan sa mga grasya, kita magahimo sa unsay angayan atong buhaton kay iya kitang gitagaan niini kada kung pabor sa Dios, kada kukid kay sa pabor sa Dios kanato. Yang gugma, yang grasya ng iyang gihatag kanato. Iya kitang gipakamatarong, iya kitang gihimaya. O kana pinaagi sa iyang grasya. Nagpili ba kita? Please, sabtan ninyo kini. Ang Dios lamang ang nagnahimuan ni. Ug mao ka nang ato nga dako nga pagpasalamat, pagdaig, paghimaya sa ato nga Dios. Kay siya ang bugtong responsable sa atong kaluwasan. Walay bisan gamay gikan kanato. Ingon pa ni Charles Spurgeon, the Prince of Preachers, nga kung kita nagasulob sa robe of righteousness, sa kapa sa pagkamatarunganon, unya na ay bisag usa na lang ka stitch nga gidugang nato para sa maong pagkumpleto na ng robe of righteousness. Sama sa giingon nga imo pang dughiton, kaya na kay kabahin sa imong kaluwasan. Ingon si Charles Spurgeon, dili kaluwas. Wa kay kaluwasan. Pagtuon nimo na kay kadugang, pagtuon nimo imong gigipili, pagtuon nimo ikaw na responsable, pagtuon nimo na kay kabahin sa imong kaluwasan, pagtuon nimo ikaw na kaluwas sa imong kaugalingon, higala maghinulsol ka karon, modawat kang Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang makaluwas kanato. Pinagi sa iyang grasya. Karon sa katapusan nga hymn nga atong pagpaminaw na kana gikuha sa Romans 8:28, all things work out for good. All things work out for good. All things work out for good, we know, such is God's great design. He
Someday the path He chose for me will all be understood. In heaven's paradise I'll see all things worked out for good. All things worked out for good. Ang pulong sa Dios, magapadayon kita sa ato nga paghisgot ug atong pagatakupon kini. Ato nga naibaw-an kaganina, ato nga gi-recall ang kinatibuk-an sa mga mensahe nga milabay ang total depravity, atong nasabtan nga ang tao wala gyud mahimo sa iyang kaluwasan, patay siya, dili siya gani makalihok, dili siya makahimo. Yes, na ay mga taong mabuutan, ay mga taong nga manggihatagon, ay mga taong mahigugmaon apan ang ilang nga gibuhat dili ka na wala ka nay punto atubangan sa Dios. Ang iyang gitanaw ang atong espirituhanon nga kinabuhi, o kung kita wala pa diha ni Kristo, patay kita diha sa espirituhanon nga kinabuhi, wala tay mahimo, totally depraved. Wala gid kitay mahimo, dili kita makahimo, wala gid kalawasan nga atong maabtan kung atong kaugalingon lamang ang pagabasihan. Apan ang Diyos maayo, ang Diyos may gugmaon, ang Diyos puno sa grasya, puno sa gugma, puno sa kaluoy, ug mao nga siya mipili kanimo igsoon, mipili kanako, mipili sa iya nga mga katawhan nga iya nga gidecidean nga iyang pagaluwason. Now, ato ba siyang ma-blame nga nga sa atong silingan ng ato nga mga kaila wala niya pilia? Dili. Kay bisan ikaw dili ka makaingon kung ngano nga gipili ikaw. Ako dili ako makaingon ngano gipili ko. Wala ko'y bisan gamay nga qualification, walay bisan gamay nga akong ikapanghinambog, walay bisan gamay nga akong ikapresentar kaniya nga nga'y kumpiliyon, patay ko. Patay ka. Apan ang Diyos tungod sa iyang unconditional election, walay gibasihan, walay mga butang nga iyang gigamit para mag-evaluate kung kinsa iyang pagatagaan sa grasya. Siya nagpili sa iyang kawalingon nga gusto, o maoy hinungdan nga kita nga ang iyang pinili nakadawat usab sa kaluwasan, sa pagpasaylo, sa paglimpyo, sa paghatag o kalinaw diha sa Dios. Siya maoy mi-substitute kanila. Ang Dios na igugma sa tibuok kalibutan. Please sabta kini. For God so loved the world. Wala diha mag-ingon ng pulong sa Dios nga for God so loved the elect. Gigugman niyang tanan. Gigugman niyang tibuok kalibutan nga gusto niya kini nga pagaluwason, apan ang magasalid kaniya anaa lamang sa mga tao nga adunay katakos mo tuo. Kinsa katong may katakos mo tuo, naa diha ang limited atonement, naa diha ang paghugas, pagpasaylo, paglimpyo kanila tungod kay sila adunay pagtuo. Pero giun sa Manila nga na sila pagtuo, giun sa Manila pagduol kang Ginoong Hesukristo, giun sa Manila pagkaila kang Ginoong Hesukristo, irresistible grace. Ang grasya nga dili mabalibaran. Ang di mabalibaran nga grasya. Mao na ang bugtong pamaagi nga kita makaduol. Dili na sa atong kaugalingon, grasya lamang sa Dios. For by grace are ye saved, and not of yourselves. Iklaro ka na ni Apostol Paul. Kamo nangaluwas sa grasya ug dili sa inyong kaugalingon. Dili sa inyong binuhatan. Aron dili ka mo manghinambog. Kay natural sa tao paghambugiro. Mao gani na nga mga tao nga moingon nga na sila kabahin sa ilang kaluwasan. Mo na mga tao hambugiro. Hambugiro. Nganong hambugiro? Ang pagtuo nila na sila gihimo sa ilang kaluwasan. Unsa may Apan ang tao nga nakasabot sa iyang pagkamakasasala, zero siya tubangan sa Ginoo, wala siya mahimo, dili siya makabaton sa kaluwasan kung walay paghatag sa grasya sa Ginoo. Siya kana nga nagpaubos diha sa Dios, nagapasalamat, nagadaig, nagahimaya, nagaserbisyo kaniya tungod kay siya nakaangkon nga siya walay nahimo sa iyang kaluwasan.
tungod lamang sa dili mabalibaran nga grasya sa Dios. Pabor niya gihatag ngadto sa mga dili angayan, gihatag nga pabor ngadto sa mga dili dapat makadawat, sa mga walay karapatan nga mga tao nga modawat sa grasya. Siya nagahatag niini, ug ang iyang paghatag sa grasya dili kini usa ka abstract nga butang. Iyang gihatag ang balaang espiritu. Ang iyang balaang espiritu mo nagabuhi kanato, naga-quicken kanato, nagahatag kanato regeneration aron kita makatuog kung kinsa ang adunay balang espiritu sa iyang kinabuhi tungod kay gitagaan sa Dios ni nga balang espiritu, siya makonvict sa iyang makasalanan og siya motuo kang Ginoong Hesukristo tungod kay ang balang espiritu mo magiya kaniya ngadto sa kaluwasan. Ug mao kanang iyang giingon nga kinsang iyang ginagtakda daan iyang ginatawag o sa iyang pagtawag adunay pulong apan ang makadungog o makasabot lamang sa iyang pulong katong gitawag sa balang espiritu. Inadiya ang internal call, na ang special call o sa pagtawag sa balang espiritu, anang pagtuo, anang paghinulsol o kanatanan tibuok ang iyang pag-regenerate hangtod sa iyang pag-respond to believe in the Lord Jesus Christ, kanatanan iyang grasya sa Dios, irresistible grace, dili mabalibaran nga grasya. Busa gani adunay mga theologian, mga conservative scholars nga naingon, kung ikaw pagaluwason sa Ginoo, maluwas ka gyud. Wala na, makatago ka, hindi ko gusto maluwas. Tanan mga gusto maluwas. Tanan gusto maluwas. Ganing gusto sila mudugang sa ilang kaugalingon, sa ilang mga binuhatan o sa ilang mga pamaagi tungod kay abi nila nga masiguro nilang kaluwasan, gusto nilang masiguro ni pinaagi sa ilang pagdugang sa ilang mga binuhatan. Ngawa man kay kinay mahimo. Apan kung kita nagatuo diha kang Ginoong Hesukristo nga ginuso sa itong mga kasalanan tungod sa balang espiritu nga nagapuyo kanato, higala. Doon na may mga panahon nga kita magpandol. Doon na may mga panahon nga kita gyapon makasala. Doon na may mga panahon nga kita i-chastise sa Ginoo. Doon na may mga panahon nga kita magkalibog. Doon na may mga panahon nga kita may pagduda. Apan all things work together for good to them who are called. Di sila nga ginatawag. Nadin sa 8:28. Og kita nahibalo nga ang tanang mga butang nagiusa sa pagbuhat alang sa kayuhan ngadto kanila nga naghigugma sa Dios. Nga giunsa man ato paghigugma sa Dios? Ngadto kanila kinsa mong tinawag sumala sa iyang katuyuan. To them who love God. Giunsa nato paghigugma ang Dios? Gihugma kita niya una. We love God because He first loved us. We love God because He first loved us. That's why all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Irresistible grace. Dili mabalibaran nga grasya. Pasalamat kita niini. Dili na to kompetensya ng Ginoo. Siya ang nagluwas sa tao. Salvation is of the Lord. Ay nagdugangi. Enough na. More than enough pagani ang gihimo ni Ginoong Hesukristo. Busa dahil na to siya pagahimayaan. Daghang salamat. Magaampo kita. Ama namo nga langiton, salamat nining nga panahon, salamat sa imong gihatag nga grasya kanamo, salamat Ginoo nining luna ug nagpadayon kami pagampo, ikaw magdasig sa tanan sa pagtupag salig kanimo, sila motuo mo ila kanimo, isip ilang mangluluwas o motuo kang Ginoong Hesukristo nga mao gayud ang nagahatag sa iyang kaugalingon para sa among kalawasan. King tanan namong giampo in Jesus name. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako,
may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa